Hi guys, madung gabi na tanan. Ang sigura sa ron bing. Alas 9 hapit na alas 9. Mag alas 10 na. Diya, gikan ni sa nagpalit og cake guys kay amang surprise si nanay. Amang manyata na manya na itahan ang dyan kadlawon. Diya damang ko'y kanang grasya pang nadawat palit nga hanggi palit tag cake si nanay. Kaya na mas nanay nga din ako na magkikik. Diya, wala ko'y magpagboy cake. Diya, ko nagsapa ang isa ka na siya. Ayaw be, hindi ang kalawon. Ano isa tsarip o makatubros nanay. Kaya ba siya di ni masig tsarip. Ay may gasun ni, na, impas dito ng plano. Nautito rin eh. Wala na si Jay, kuhan guys, kaya wala na nabutangan og litiring kay may insa na. Undas pat man yung pagkapalita. Kay gabi naman kay wala lagi pa sa mong plano nga magkuhan kay si Tire lagi yung gikagalaan po dyan. Birthday man lagi pang nanay ka 76. Birthday na na yung makuhon. Na may nakabutang dali da happy birthday. Kaya nalamay ang itupok. Why edad nga 76. Ang importante makablow si nanay. Kandila. Dapat fountain. Tara na, mara na yung ito po. Happy birthday. Hindi palitan kay ingin na sila. Nagdangag na ganihan nga. Nag-istorya sila na si tatay. Hindi na ako na magkikik. Laluoy man ko. Palitan ko og cake. Kaya na may mamisok. Hala, lamig lagi binga. Matang tanawon. Na. Lamig siya guys kay kuan. Bagat. Basuk. Na cheese, cheese choco. Mali. Ang gabrihan kaya tanaw ko. Cute siya. Gamay. Sigura gamay basta kaya na mablow si nanay. Pero kung paano mahalin. Ay mahal man as nanay mo nang mahalin jud. Walang guba na. Cute. Kasabi? Ito po ka rin happy birthday. Sa kabuntago magawit og magmayo aron nga magulong ang kalinaw magdayo mahagyan ang langit sa kalsilaw sa ibunyagan sa ngalan Diyos ng grasya imuna ahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw naman po ni kadlawong
mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw. Upang na sing. Nay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Gamay lang ito. Kagila man na, gamay lang ito. Oh, Hindi ha. Nama ko sinuya. Ano ba si Tere? Sige, ito eh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Wish na yun. Happy birthday, Nay. Bahala ko kami nagkalimaon na yung gusto niya kinasing-nasing na mga kuha na yun. Nagpamarisip si Pinay. Ablo, di ko katingog sa pagkanta niya, kinakalimak ko. Mata. Nay, mo niya ang ipasumangin gabi na nga magpalit ko, may pinamit na eh. Kani mo di ay. Pagod, di mi nag-practice. Basta kayo tugtug ko ng kanta kasi ama. Ang imo mga anak sa di na magmawahin ay kay undas pat ni nga mga pagkatuan na. Sa teste na nga pag naanda at si Damani. Yung timanika ang pakod. Basta tayo rin pakod. Tay! Happy birthday! Kami lang makakikita ang tahanay. Bahalag ako katingog kay napagaw ko. Na magkadimaw lagi. Nani mo na nagmanok nga. Wala ka tugtugaop na eh. Imbes kayo kayo takot-tarang. Magpaadyo. Happy birthday, Nay. Uy! Uy, Alinay. Alinay. Magpicture ta. Uy, sa kita na. Magpicture ka po ta. Maninitan ni birthday. Ang maninitan. Chacha! Chacha! Pero okay rin na. Kumao. Mama ko ba na-practice? Yung kanta ta. Kalit-kalit man. pagkapa ko ng higda, matang ko alas 12. Aray. Bangus. Sinugbang bangus, guys. Kay babong gasukin siya mong tighiwa. Dera kisa ulit tao diha. Tay sa mo ay kung katiri tayo sa niya. Ay, katiri. Tatere. Nana, beste? Wa pa si manang pa to. Nasama naman ang Karabis manang ra kabuutan jeni kadtong pagka kinamaguwangan jedi ay. Aw. isa na nahilin. So, friend. Shit sarip. Wa na mo to kuron kay baklay to init. Init man. Nawahi ko. Happy birthday. Nay, happy birthday, Nay. Nawahi ko kay nagsundo kong liksi. Mga amo, happy birthday ng Is ate, Buhay ko tatubang sa uli. Nawahi ko no tita Tiri. Buhay kita tire. Pagpakaadyo. Kami mo tatire.
Nawa man mo dadasin na iman ni Tris. Istem. Gidugo. Dadas to sunod dati. Mga unta guys. Matupay mag-video kita tayo sa. Wa day. Isa. Mag-eat na be. Niya gyud sa katipan. Uy nalagi isi kriyam. Ice cream. Isit siya na matunaw na. Eh, isi kriyam, ice cream, ice cream. Wa na may kantahanan yo. Hi guys, nahuman na dahil mi sa kuang nanay birthday. Nahuman na may pangaan. Sa ganias pag paniud to, ako nakabot sa pagampo kay gikan ko didto ko sa kuan ni Lexian guys, eskwelahan kay alas 11:30 mag sundo man ko na ni Lexi dya. Ning abot mag alas 12 wa pa sila manggawas kay da may ilang sa tuig kadugayan nila. Matong nawahi ko. Pero okay ra man kay ning kuan kong nanay ganihang kadlawon. Kuan mi nang nanay ganihang kadlawon nagmanyanita. Mga kog pasyon da ako sa likod guys kay ang hatag na ti-stir kay aron maka kaon pud siya. Ay napa may mga bunga. Mga kog pasyon. Napa man ko'y hinog, wala mas ati-stir kita. Kuan day guys, kanang nay bako din na mong kalipay. Huwag kabutang sa mong kalipay kay gabi kaloy andyan mas Ginoo. Si Terry naka mata na. Pero ampo gihapon may kay napaman siya sa ICU da. Mao jay kuan sa birthday nanay ba. Nadungog na tagaag. Nadungog sa birthday nanay nga kuan. Mao dakong regalo nga successful ang pag-opera ni Terry. Pero magampo gihapon mis Ginoo nga mas ma-recover pag samot guys kay napalagi sa ICU. Just sinanay ron to as barangay hall gatid ganina kay payout Manila sa kuan senior citizen. Sila to dato manungpol. Salamat po kung manungpol kay mo po'y nagluto dari tabang pagluto. Kasi manungpol pa nagsarap po na makauli dari guys kay tamay yung mga apos kurtis nag-eskwela. Da guys, malipay sa ating istirda ni. Ang gipangitaan siya kay madlak man sa magkaraw-karaw dari kay kunog naihas kay katulaging silingan na mo dari yung bata dito mahayag na matay napaakan og has. Manang magbantay ra mga gajid. Aga mong pasyon kay wa na. Balik na pud nis uno wa na kadoy, wa nay bunga. Nandiya sa mga ning great day sa birthday na nay sa nga post na sa Facebook ug sa YouTube. Daghang salamat ninyong tanan guys. Dara guys, sa man ko pang magpasyon, gamay ra ang nakuha dia. Da pagkos kwarto, gidadada dia mo sa bintana da. Magpatilaw si ate daning pasyon nga pag-uban ka nang nakuha ra ba siya kay ang hinugan na. Naisagbot ning pilit. Da ko sa kwarto guys kay bawas ako kay tataod makuha na po kong Lexi. Na yellow kadyo. Kuha na po kong Lexi kay kuhan. Magbaklay to luoy bugat agbag. Ta sinanay hapitong hapitan og nahuman na bato aron di pud magbaklay. Sila Ate Monica sa Ate Amy to na uli na. Diya og mapuhon mamalik na pa sila Ate Gigin. Diya salamat jud kadto sa Ginoo nga si Terry na successful ang pag-opera pero malagi na balikan din na nga ang puunon pa jud kadto kay to pa lagi si just ICU ja. Nalipay po may gabi pagtawag ni Porami nga nag-video call nga sinanay di na pagalgaulan kami dari kay si Terry kuha na nakamata na pero di pa siya makaistorya ba pero nakabuka nagmata. Manang salamat jud kay Ginoo nalipay jud kadto sa nanay. Kuan ko adlaw kay kuan po ko na mata. Alas 3 kadlawon. Dawa po katog. Kapila ko balik-balik merkado. Manang sakit ang kalawasan dya. Kaya gyapon kay arong malipay si nanay. Dya. Malagi ni. Bawas ako karijit kaya dya. Mara ni ang vlog ron guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong mga
concern sa mga pamilya ug sa kanang greetings ninyo ni nanay. Diya sa inyong tabang og pagampo ni Rebels. Daghan jud gajong salamat ninyo guys. Ginoo na magbasa inyong kamaadyo dari namo. Diya mura na yung vlog guys. Atangin na pud ang vlog ugmang adlaw. Diya. Salamat ninyong tanan guys. Amping mo ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. God bless. Bye.